Hindi, kasi maghanap kami ng apartment. And then, after namin maghanap ang apartment, ayun lang. Came from you talaga, Berna. Ayan. Oh my God! Oh my God, no? Ano yan? Bahay or... Mga bahay yan na? Ang aking Jamaica na naghahanap pa rin ng apartment. Diba? Ang sabi. Maganda eh. Mainan niya kabuang. 193 144. Char. 193. Asa nga 193? Ha? Oh, nagalako ko ni mga Oh, diba? I told you. pero yung araw ko ni hindi ka ba follow sa blue. Follow na. Nagalako na. Follow na. Ari na, Bin. Ari na. Dito ka sa tagi. Kamay ra kay siya eh. CR no? Dako kay siya. The certificate is C. C. It's Yeah. good. Ah, okay. So if it's AB, ABCD. So, ano siya? Mahal man siya. Then, ano need siya? If you want this, not this, put the television. Yeah. Oh, sana only television daw. So, mali. Kusena. Something. Sabi ni Nandruwa, oh. Si Marites o Marisol. To studio. Si Maris. Anong ginagawa mo, Marisol? Uy, pwede. Wala sila yung elevator? Ay, nadib mo. Lula na ni. Si Dido na dyan siya. So guys, ano masasabi niyo sa apartment? I Ikaw, love Mitch. it. Amazing. Oh, ang dami pera. Burn! Come here. Come here, bebe. So, ano? Big possibility, big chances nga Of winning? mato to ang ipilion. As in? Di, pwede naman mag-Bisaya. You can... Chances. Chances of winning? It's a big chances that we will get An apartment. Get that apartment. Yo, yaman yun. Mga way pa ang Miya. Ha? Labas. Wala man. Oo. Parang safe, kan kayo ba? Safe kayo ba? Hey guys, so this is our day 2 of apartment Hunting. apartment hunting. Horror hunt. Diba horror hunting? Hunting. Hindi ko panudloy. Sa so, ang apartment. Ha? Hindi ko pa namin ba yan? Mugi mo. Kuya no. Natin may bagong recruit. Natin may bagong recruit. Asa to si Kuya? Ay, Kuya. Ay, Kuya. Hello. Ah. Nice. Bern, dali mong gusto mo siya. Ha?
Hindi makita si Bintiri. Di ba? Mas acaba de ter mais um museu ali. Ok. Bern, kanya kung gusto, Bern. Hala, pandat. Sala. Dohara. Atau di atas bikas. Kung inani ka space, kwarto okay ra. 80 ni. Ha? Di ba yan dako naman nga kwarto sa? Luang mo sa tong ito mo. Oo. Oo, mga kuani mo. Okay na siguro. Maglanaan ako. Agamay kayo siya. So we have another second house. Sabi sa second house. Wala, dili. Ay, sorry guys. Sige lang, napit na may sakyan na no. So it means na nailagbasan na dito. Wala la la, wala la, wala la. Hey guys! So, andito na po yung pangatlong apartment. Tadaan! Ikaw sa apartment, oy. Ha? Kanya ka na ba? Oh. Kanya adlaw ba? Ah. 740 ano ka? Oh, tanan. Kinain ka sa iyang palibot? Ah, okay. Kaya pandanya sa bus. Oh, kutak ba ka nun? Ting, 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 ting. Kana, kaka-expo na ako. Oh, na may sakyan na may kagaling parking na area. Kani para atuan ni siya. Ato ano? Dili natin ibuta atong car. Za? Ato ang car. Mo, no? Oh. It's not the right. This one Yes. is the parking. Yes, it's allowed. I'm the owner. Because Sabi the sa bumper dami. we're gonna suck on that on. Ah, sak daw. Spell sak daw, be. The elevator is wait for the elevator. Ah, okay. I go first with this one lady. And then another two ladies. Or Is it fully equipped kitchen? what? Fully equipped kitchen? Kitchen is here. Yeah. Oh. Gas, okay. Ay, sa kwarto. Dako siya. O, tanawa, diri. Kwarto. Two. Olha, vai, mas é para casa que eu estou já Duha ka buk banyo dito. Dako siya. Oh, upat na gani din itong kwarto, oh. Burn. Naku. Sige, explore. Same siya. Dako kayo, no? Wait, taas ang ceiling ay. Doon kayo. Taas ang ceiling. Oo, Dami taas kasi- sa ceiling. Ayun mo ang abag ko. May na-rate. Oh yes, wait.
gani ka siya unang ba? O, kanang sulod, no? Sarado o. Patam. Hasong kay itong, hindi na bitaw kay magpilit sa imuha, maduo sa imuha. Bern, i-on daw ng kuan, Bern. Sulod sa ay, Sulod sa dito. Hindi, sulod sa dito. Ay, sulod daw ay kay may on ang tubig. Uy, na, bito! Duha lagi ka buok. Doon ka buo kong shower. Mga 800 ni Dirita. Ligid mo. Sina na po. Mga marites. Jagresa. Mga marites. Loob. Isaba kayo mo. Mugal, ikaw na na. Batara. Kusina. Upat na eh. Ah. Okay. So, muna siya ata. Perfect. Diyan. Alcantara-tera diha. This is... Anong kwarto? May radyo siya. Toilet. Okay. Is it immediate entry? Yeah. Oh, okay. Muna sala. Sala gamay ra jud siya. 800. Gamay ra siya kwarto. Gamayan kay. Siya. Ito yan siya. Then, inigawas ni mo. Kanaanan man siya. Kanaanan man siya inigawas ay. Ano ba?